May padapli kay di mabidyo ng isda. Padapli nang naong padapli. Awa ni mong naong kay dili man na isda. Awa naong matats na isda gamay na lang. So good morning sa tutanan matas no, mo timpla tag kape matas mo nang musaka tag bangka no, pero bago ta mga pitan awa sa ang kuha sa atong mananagat dira nga pertin pagkalami matas kaning mga isdaan ni ila ning sudanon tanan no. So atong makita dira ang puyo nga pertin pagkadakoa pero mas dako pa nang naa sa ilalom nga akong gigunitan. Matas so, pertin pagkatsupar man ni paksiw ni. Taba kayo. Silaw man. Ano be? Itapa daw si mong nong be kung mamawa ka dako. Mamaog yun. So matas, ato lang tong gijaming ang atong amigo matas no, kay nga namin magbanding diha para dili halata ba nga dagko na tag mga singot. Siyempre matas, ato na nang gitungab ang kape dira no, kay perte ra ba pagkatugnawa bisag init kay ang panahon matas, buot pasabot ba tugnaw na kay atong tiyan kay wa pay sulod. Karon matas, nakakita mataglag ko nga bangsi dira, lami ra ba kay nasugbahon pero unya na ato sa ning jamingon ang atong kauban. Dali adiha kay magkilaw ta magsugbat ta. Dali. Balo. Ay duha ka buk balo dia. Magkilaw. Kuy ko balo. Ha? Balo. Jendroy, wala balo. Bangsi duha ka buk. Be, bangsi duha ka buk. Magkilaw ta. Asa may kilaw na ko dia? Asa man dia? Ay ayo nang diwit di buko na buing. Ayo, di na. Mo na pinasahe. Kilaw ko diwit. Ay di ko na. Dagko na bukog. Di na makuha sa tong tilaw kong bukog. Be, bangsi. Tayo bangsi. Di ko na tagaan mo ko na magdiwit. Kilaw ha, gusto ko kinilaw ha. Uy! Dako kay nagbukog matas. Matusok na sa to. Kini. Matats, ha. Ato nang kilaw na tats ha. Pero unya na kay nagtrabaho pa. Oh. Dali adi ha kay magkilaw ta. Matas, tulo na kaya bangka tong gihabwa. Ginagbay ra karga torad tong bangka oh, sa malayo. Pila na live parcial? Matas, abo na. Ha? Kilaw diwit dili ka. Ayun ang diwit kay ang bukog, madi na maibot, titindag ko ang bukog na. Ang diwit kay ang bukog biras mo ngipo na oh. Dali pingi kila. Adi ko. Dagko kayo. Kanira tong kilawon. Di ba? Tuara. May padapli kay di mabidyo ng isda. Padapli nang naong padapli. Awa ni mong naong kay dili man na isda. Awa naong matats na isda gamay na lang. So matats, hapit naman ta na humandira no, pero napatay duha ka bangka nga wala mahabwa. Kung magkasinabot ang presyo ato habuon to siya, pero dili matats mao na ginaingon nga i-reais to siya ugma na pod habuon kay wa nagkasinabot sa presyo. Ako nang isla, kami to na kong pan kahon. Dawata. Bugnojon. So dili lang day bangsi ang ilang kuha matas, nakakuha po dis pandawan nga perti pagkadagkuha, perti ra bang lami akilawon ni og prito. Ni samot ning bangsi nga dagko matas, lami kay ni sugbahon.